Serbisyo Publiko, Kuskus, Batikos, RMN, Kuskus, Batikos. Kuskus, Batikos, Batikos, Kuskus, Batikos. Mga kasama, kumusta? Maayong buntag kaninyong tanan na. Adlaw karon nga Miyerkules. Pizza 4 na mga kasama ning bulan sa Hunyo tuig 2025. Live tang mapaminawan karon sa DXMB 648. Pagadayal sa inyong mga radyo sa AM sa 95.3 IFM News Bukidnon Matika. Ingon man mga kasama naka-live punta sa itong Facebook page. I-search lang ang RMN Malaybalay. Kuskus, Batikos. Sa ngalan sinugpong kusog sa RMN DXMB Malaybalay o sa 95.3 IFM Bukidnon. Kini inyong radyo man Mark Mikabalo makiguban kaninyo ning atong programa. RMN Kuskus, Batikos. Ato ang tagaag pagtagad para karong buntag mga kasama. Tungod kay pastilan lain na pod nga insidente sa pagpamusil ang natigayon didto sa syudad sa Valencia, diri sa lalawigan sa Bukidnon na mga kasama. Pasado alas 6 kagabi, partikular gidha sa Purok 3A, Barangay Baguntaas, Valencia City, Bukidnon. Kuskus, Batikos. Unya ang biktima mga kasama, sigon sa report nga atong nakuha sa mga kapulisan, partikular dito sa syudad sa Valencia, pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Brian Panganiban na mga kasama. Ang biktima usa ka 38 anyos nga lalaki nga residente ra usab kini didto sa naisgutang lugar. Dunay live-in partner, itago na lang nato is pangalan nga alias Joseph mga kasama. Kuskus, Batikos. Nga ang sumala pa sa tong mga kapulisan nga gasakay daw ni sa iyahang single motor. Gasakay sa iyahang motorsiklo, unya pag-abot sa may covered court nga area didto sa Purok 3A, Barangay Baguntaas, Poblasyon Baguntaas, Valencia City, Bukidnon. Giatangan kini sa wala mailang suspect mga kasama o didto gipabuthan. Sa dihang gipusil kini, nakadagan pa kining biktima apan gilakag kini sa suspitsado mga kasama og didto subli nga gipabuthan og armas. Kuskus, Batikos. Nakahiagom kini og samad pinusilan mga kasama sa iyahang kalawasan. Unya maoy nahimong hinungdan in taon nga nakabsan kini sa hinulamang kinabuhi. Unya sa viral nga video post mga kasama sa Facebook, gitawag kini nila nga si alias Commander. Alias Commander man ang ilahang pagtawag sa maong biktima sa dihang nagkulob kini didto sa maong area kay human nga natigayon ang maong pagpamusil mga kasama. Kuskus, Batikos. Sa di madugay ato ang sutaon ang kasamtangang sitwasyon dito, ilabi na sa ato ang kaubanan dias Valencia City mga kasama, si Rajuman Josie Pindaklan. Rajuman Josie atong sutaon kung unsa na bay kasamtangang sitwasyon karon, ilabi na dito sa punerarya kung nasa ginala kini nga biktima mga kasama. Atuan kini nga posible basig makahinabi ta o gatay mahinabi diha nga kapamilya ni ini nga biktima, basig doon na bay mga nadawatan kini baka nga mga hulga or unsa bakahay posibleng nakaaway ni ini mga kasama nga maoy na hinahimong hinungdan sa kining lahi na pod nga insidente sa pagpamusil diri sa probinsya sa Bukidnon. Kuskus, Batikos. Kung inyo ang mahinumduman mga kasama, atua gining larayon kay murag nagsunod na kini ang mga insidente sa pagpamusil, ilabi na dinhi sa probinsya sa Bukidnon. Mayo 13 sa nakalabayng bulan May 13, 2025, usa ka insidente sa pagpamusil ang natigayon dito sa Barangay Kalasungay. Pag-abot sa Mayo 21, mo na to ang brutal nga pagpatay diha sa magpamilya sa Barangay Managok. Unya inig Mayo 26, dapay 25 natigayon nga pagpamusil dito sa lungsod sa Quezon. Unya maramag na pod mga kasama pizza 26. Pizza 26 sa buntag na insidente sa pagpamusil nga natigayon dito sa lungsod sa Maramag. Unya pagka alas 6 sa gabi anang Mayo 26
napo nga pagpamusil dito sa barangay Daluangan, sakop diri syudad sa Balay-Balay. Kuskus Batikos. Tulo pa lang kaadlaw ang nakalabay mga kasama sa laing insidente sa pagpamusil sa barangay Daluangan. Naa na po'y natigayon nga shooting incident diri sa barangay Kasisang. Adto nga Mayo 29 pasado alauna sa hapon mga kasama. Kuskus Batikos. Unya karon, pipila lang kaadlaw, May 29. 5 days, 6 days ago lang mga kasama, laing insidente na usab ang natigayon sa pagpamusil. Natigayon mga kasama diha sa Purok 3A, Barangay Baguntaas, Valencia City, Bukidnon. Kuskus Batikos. Unsa na ba'y tao'y nahitabo diri sa tong komunidad? Nga grabe naman ang mga insidente sa pagpamusil ang mga kasama. Kuskus Batikos. Muna ning mga nakaproblema karon ilabi na og naanay mga gahupot nga armas na to mga kaigsuunan. Tungod kay ugaling gamay lang nga kasikas, gamay lang nga problema mga kasama, posible mang musangpot sa pagpamusil. Or unsa baka kini nabakay mga hired killers nga gipakatag usab diri sa lalawigan sa Bukidnon, sa probinsya sa Bukidnon mga kasama. Kay hinoon mga kung maingon nato nga doon na may mga away sa yuta, mga unsa baka problema sa pamilya, unsa pa hay uban nga mga anggulo nga ginatan-aw ato mga kapulisan sa mga natigayon karon nga mga shooting incident dinhi sa tong probinsya sa Bukidnon. Kuskus Batikos. Atong tinguhaon mga kasama nga to ang mabisitahan si Police Colonel Jovit Kulaway. Tungod kay in a span of 2 months lang, wa pa gani 2 ka bulan kay May 13 unya June 4, wa pa usa ka bulan gani. Grabe nga shooting incident ang mga natigayon dinhi sa tong probinsya sa Bukidnon. Atong bisitahon basig mabisitahan nato sa iyang opisina si Police Colonel Jovit Kulaway aron nato ang makahinabi mga kasama o mo-update tax sa kung unsa nay kasamtangan nga sitwasyon sa tuang peace and order diri sa probinsya sa Bukidnon. Tungod kay ang atong mga kaigsuunan, siyempre di malikayan nga mabalaka. Mabalaka mga kasama kay sunod-sunod ang mga insidente sa pagpamusil. Kuskus Batikos. Unya wa parbatay na dungog mga kasama nga dunay nadakpan nga mga suspect na ining maong mga krimen. Pero kabalo kita nga doble ang effort nga ginahimo sa itong mga kapulisan aron nga masuta mga kasama naa na may uban nga mga identified na. It's just that padayon pa lang gihapon nga ginapangita sa itong mga kapulisan aron nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa mga biktima niining maong mga pagpamusil. Kuskus Batikos. Sumauna nga unta ato ang matagaan og kini og igong pagtagad kay aron nga dili mabalaka ang katawhan. Kay kabalo gid ta nga doble ang effort ang pagpaningkamot sa itong mga kapulisan karon bisan asa man nga mga lugar dinhi sa itong probinsya sa Bukidnon. Headed by Police Colonel Jovit Kulaway mga kasama nga tuang PNP Bukidnon Provincial Director. Kuskus Batikos. Pero kinahanglan nga matagaan na gid kini og igong pagtagad tungod kay in a span of a week lang or pila ka adlaw doon na po'y matigayon nga shooting incident. So murag makaingon ta nga posibleng ikaalarma ni sa tong mga kaigsuunan bisan tuod o bisag unsaon pagpahinumdum sa tong mga kapulisan nga nagpabilin nga malinawon ang probinsya sa Bukidnon. Pero kining mga shooting incident nga nangatala mga kasama dili ni angayan nga baliwalaon. Kuskus Batikos. Gikinahanglan nga ang atuang gikinahanglan nga dunay madakpan nga mga suspitsado niini. Gikinahanglan nga mas pahugtan sa tong kapulisan ang seguridad o ang ilabi na ang intelligence monitoring kay aron nga madakpan kini mga suspect. Kay delikado kayo yung kasog nga naglibot suroy pa kini mga kasama. Pabilin nga gawas doon, basin unyag makahimo na po og lain nga mga krimen. Kuskus Batikos. Dako kayo itong pagsaludo sa itong mga kapulisan. Dako kayo itong pagsaludo sa mga kapulisan, mga kasama. Mauna nga atuang gusto nga matagaan kini og igong pagtagad. Kay aron nga mahupay ang kabalaka taon sa itong mga katawhan. Unya, siyempre, mahatagan og importansya og mahatod ang hustisya ngadto sa tagsa-tagsa ka mga nagbangutan nga mga pamilya. RMN Kuskus Batikos. Hinoon sa kung gikaingon pa nga katong natigayon nga pagpamusil sa Barangay Kalasungay atong Mayo 13, 2025 identified ang suspitsado. Gifile na ang kaso mga kasama og padayon karon nga gipangita ang maong suspect. Ang insidente sa adtong nakalabayng Mayo 21 sa Barangay Managok kung asa
tulo ka miyembros pamilya ang brutal nga gipamatay mga kasama sulod sa ilang kaugalingong panimalay diya sa Purok 11, Barangay Managok, Balay-Balay City, Bukidnon. Padayon gihapon ang investigasyon, doon na person of interest apan ginapalawman pang investigasyon mga kasama aron matumbok yun ang suspitsado nga mihimo ni ining ilgig nga krimen. Kuskus Batikos. Atong Mayo 26, diri gihapon sa syudad sa Balay-Balay mga kasama, dito sa sitio Damitan, Barangay Dalwangan, Balay-Balay City. Gikataho nga napasakaan na og kasong multiple murder og frustrated murder ang mga suspect nga mihimo ni ining krimen. Kuskus Batikos. Pero wala pa gi-identify sa itong mga kapulisan. Wala pa gi-identify sa itong mga kapulisan kay aron nga dili ma-preempt ang investigation unya basin unya makadungog kini mga suspect makaikyas na noon. So muna nga pagsabot ang atong gikinahanglan sa katawhan karon nga dili pa mabutsyag kung kinsa ang suspitsado ilabi na sa shooting incident nga natigayon dito sa Barangay Dalwangan kay posibleng nga ma-preempt ang investigation hinuon na file na. Na-file na ang kaso nga multiple murder o frustrated murder batok sa mga identified nga mga suspect. Kuskus Batikos. Wala pa lang yun hinuon gipagawas mga kasama ang identity ni ini kay aron nga dali nga madakpan kay basin unyag makahibalo nga sila ang gipailan og kaso, basin unyag manibat kini mga kasama. So kana lang, at least na-file ang kaso sa shooting incident sa Barangay Dalwangan. Sunod pod, atong Mayo 29, there is Barangay Kasisang, identified naman katong suspect. Identified na tong suspect mga kasama, nakaikyas lang, pero gikataho nga posibleng pasakaan na po to o gakaso mga kasama. Kuskus Batikos. O latest nga pagpamusil, kaning natigayon diri sa Dakbayan, diha sa Dakbayan sa Valencia, sa Purok 3A, Barangay Bagong Taas, Valencia City, Bukidnon. Accordingly nga posibleng dunanay posibleng POI or person of interest mga kasama, pero padayon paghihapon ang investigasyon sa itong mga kapulisan aron masuta kung unsay motibo ni ining maong pagpamusil o gakinsa ang posibleng nga suspect nga mihimo ni ining krimen mga kasama. Kuskus Batikos. So kini maingon na to ba nga murag medyo alarming siya. Alarming siya in the sense nga sunod-sunod ang insidente in a span of 2 to 3 days or 1 week mga kasama, doon ay mga nangatigayon nga mga pagpamusil. Though dili gid ingon sa usa ka particular area, gawas na lang sa sunod nga pagpamusil diri syudad sa Balay-Balay. Kay doon na may natigayon atong Pizza 25 sa Mayo dito sa lungsod sa Quezon. Ug wa ta masayop sa pizza Pagka Pizza 26 doon ay shooting incident sa Maramag. Unya 26 gyapon diri sa Balay-Balay. So makaingon ta nga sunod-sunod ang pagpamusil mga kasama, pero malaglahi lang nga mga area, malaglahi nga mga jurisdiction nga mga lugar. Pero usa ang probinsya sa Bukidnon. Gikinahanglan nato og igong aksyon ni ini. Kabaluta ato ang i-recognize gyud ang pagpaningkamot sa itong mga kapulisan. Grabe sad ka mga tikasan kining maong mga suspitsado mga kasama. Kay hangtod karon wa pa man gyud gihapon mga dakpan. Murag dunay igong mga cover or unsa ba kahay asa baka ni nang nago karon nga di man gyud taon matrace sa to mga kapulisan. Pero sige lang, kay moabot ra man gyud gihapon ang panahon mga kasama. Moabot ra man gyud gihapon dili man mo hangtod sa hangtod magpabilin nga gawas nun. Kay ilabi na sa inyo mga salaod nga mga nahimo. Kuskus Batikos. Kinahanglan gina ninyong atubangon ang inyong mga salaod mga kasama. Kay aron nga mahatod usab ang hustisya ngadto sa mga nagbangutan nga mga pamilya. So kato mga nag-file na nga kaso, batok sa mga identified na nga mga suspect maghulat na lang ta sa warrant of arrest. Kay sa gikaingon pa nga dili naman nimo pwede i-hot pursuit operation. Kay milabay naman ang matud pa nga period nga pwedeng i-hot pursuit. Gawas diri sa Valencia kay possible pa. Kay gabi pa man gyud alas 6 sa gabi natigayon ang maong pagpamusil. Pero sa uban nga mga shooting incidents nga natigayon diri sa probinsya sa Bukidnon, gikinahanglan nga mapasakaan og kaso unya mogawas ang warrant of arrest mga kasama aron nga i-serve kini ngadto na sa mga suspect once nga malocate ang ilahang area kung asa sila galihok karon. Kuskus Batikos. Pero muna ginaingon na to nga dili gyud mo hangtod sa hangtod magpabilin nga gawas nun. Kung naamoy mga salaod nga mga nahimo, gikinahanglan nga inyo ginangatubangon. RMN Kuskus Batikos. Kay luoy na lang batahon pod sa pamilya nga nagbangutan mga kasama. Sa pamilya nga mga nangabilin ni ining maong mga biktima sa pagpamusil.
Oh, katulang sa Barangay Daluangan no nga mag-inahan ba agid to ang nakabsan taons kinabuhi. Dili on the spot ang inahan mga kasama pero gikasubo nato nga pipila ka adlaw sa dihang gapaalim kini sa samad nga nahiaguman sa pagpamusil mga kasama nakabsan taon sa hino lamang kinabuhi. So muna nga luoy personal ganito nato nga nakahinabi ang iyahang anak nga babae igsuon niini nga biktima usa mga kasama. Oh, muna nga grabe ang kasubo nga ilang gibati. Una nga ato diha nga mahatod ang hustisya ngadto sa tagsa-tagsa ka mga pamilya. Kuskus Batikos. Isalig nato ni sa tong mga kapulisan kay kabaluta nga for several months mga kasama, several years sila ang nahimong hinungdan ngano nagbalinawon gyud ang atong lalawigan sa Bukidnon. Ang atong mga kapulisan din sa probinsya ug uban pang mga operatiba ug uban pa mga otoridad. Kauban ang gobyerno mga kasama nagkahiusa aron nga mapabilin ang peace and order situation malinawon nga komunidad dinhi sa probinsya sa Bukidnon. Kuskus Batikos. Di ilang gid nato malikayan nga dunay mga natigayon nga mga insidente, sanglit dunay mga posibleng away pamilya, away sa yuta nga mga nahitabo, mauna nga dunay mga pagpabikil ginagmay, unya musangpot mga kasama sa mga pagpamusil. Ha? Kay siyempre lahi mangguding uban nato mga kaigsuunan ilabi na og maghupot og mga armas mga kasama kay murag malimot sila ba nga naay due process ang Pilipinas. Malimot sila nga dunay angay nga dunay korte nga kinahanglan dunay due process ba. Dunay saktong otoridad nga na in charge niini paghatag og hustisya sa mga nagbangutan nga pamilya. Pero unsaon manggod ginabutang nato sa kamot ang balaod mga kasama hinungdan nga maabot gid sa insidente sa mga pagpamusil. Kuskus Batikos. Ato asang sutaon usa ang kasamtangang sitwasyon diha sa usa ka punerarya sa Valencia City kay duha naka-standby ato ang kaubanang radyoman si Radyoman Josie Daclan kay aron nga masuta nato kung kumusta na didto o basig do na tayo man naka-standby nga ma-interview diha kabay na sa insidente sa pagpamusil nga natigayon kagabi pasado alas 6 didto sa Purok 3A poblasyon Purok 3A Barangay Bagong Taas Valencia City Bukidnon. RMN Kuskus Batikos. Yes, Radyoman Josie, kumusta ang sitwasyon diha karon sa imong gikahimutangan? Yes, kasamang Mark, good morning usab sa ato ang mga suking ating paminawan. Live sa karon diri kasamang Mark sa St. Peter Villanueva Funeral Home kun asa kasamang Mark. Ato ang makita diri bulagway nato diri ang patayng lawas sa biktima. Pagpamusil sa BE dito sa pasado alas 6 kagabi dito sa Purok 3A Barangay Bagong Taas Valencia City Bukidnon kasamang Mark. Ug ato ang karong kauban ang iyahang asawa kasamang Mark ug ang iyahang anak dinhi. Karon mismo kasamang Mark nata diri sa sa morgue pa lang gyud kasamang Mark tungod kay wala pa man gyud ni siya gi balsamar kasamang Mark ug sa samtangan pa nga ginahulat ang doktor na mag-autopsy niini ang patayng lawas kasamang Mark. Ug karon atong kapion ang iyahang asawa karon kasamang Mark ug unsa tahay posible nga motibo sa pagpamusil baka kabalo baka sila unsay posibleng motibo sa pagpamusil niini iyahang kalibin partner kasamang Mark. Si Ate Rebecca Tabal, di ba? Umauat. Mao ni si Ate Rebecca kasamang Mark ang iyang kalibin partner sa biktima. Kaya unang tanang condolences sa panahitabo sa imuhang banate. Karon ako alang sa pikas malinyak si kasamang radyoman na Mark ni Kabalote. Ato ang hinabiyon karon kasamang Mark si Ate Rebecca. Pasensya kayo sa nahitabo diha o unsa may nahitabo kada hapon sa gabi magigikan si Kuya Jesus. Diya do lagi ni siya sa kuan ma'am sa tarian ma'am kay na may patari diya sa Purok 3 sa Buntaas duha ka adlaw. Gilik ni sa tari-tari. Di man gyud ni og asal tari mo tumangyud ni siya. Mao na sugikan sa didto pauli na ni siya sa ihang panimalay. Ang ingon sa akong magulang kay ang pud akong isa ka magulang dito uban na sila dito sa tarian. Nalanggid na lagi daw ni nga mo uli na kay kanang naapod lagi may mga batang gagmay niya yang mga manok way makabahog. So mao na din to ako mismo nakadungog ko sa buto wag ko magdahom nga siya na dito ang gipusin. So doon na gid tayo sa inyong nga balay atong
pagka sa buati. Dili ang distansya ra gyud sa mga nami sa ubos ma'am. Ang kanang tree ina sa babaw na. So, according sa mga api kaganhati, ako kung di pangutana nga, nagtuog din po sila og bypass. So, kamo po, nagtuog po mga bypass dito siyang hitabo. Pero wala mo kabalo din na imuha na dahil kung banang dipotente. Pagkadungog gyud nako nga naiboto, pulbaan gyud ko ang akong nauna nga. Siya gyud ang gusto sa akong nauna. Mo to nga ang akong 6 years old na mo nga anak, nagsigil na sandi di sa bintana kay niya papa iyang hulaton kay manhapon siya di sa mukaon na wala kay iyang papa. Katong ko sa kong pakaon mga 6:50 naghigda-higda ko kay nagpatulog ko sa among 5 months nga anak. Abot ako magulang dito sa balay. Mao na din ko nga isuya sa ako nga inana lagi daw na ipabo sa akong Paris. So naay ni adto lang dito te nga nagpaybaw sa inyong padayon anak. Oo, kato akong bayaw mo. Unya kanang sa imong pagpaybaw ti kini ba imong banat nang ba siya naka-kontra ba ka o nakaaway ba ka tong niaging panahon? Siya gyud mismo niingon sa ako amam nga kanang naay sa kontra. Kanang walang siya nagsulti, sulti na sa di nang nako ikuan sa kuan. Okay. Na kuan ako muna na bahin. Matong mara naman kay nga milindiling gahapon. Koy. Taon. So posible ba ka nga kana iyang ingon nga kontra mo na kanang responsable sa pagkonsul kaya hapon. Mura ana gyud kay pa wala mga 1 week before ayaw sa istorya sa kuha na daw nang nisulti sa siya mismo nisulti sa kuha nga na daw nangita sa iya sa slaughter. Nakapatya. Unsa may trabaho ani di ay? Kuan sir, i-claim ba niya sa mga yuta sir ba? Caretaker te? Dili sir, saligando lang lang yun na kay amo sir nga kanang may nag-sweldo sa iya sir. Sige. Pastilan. Bantay sa sayuta. Anak ma'am. Sundado sa anak nga yuta ko. So posible nga kanang yuta sa ilugan siguro na sila sa baka. Anak ma'am Inunggan anang yuta mo siya man ang leader. Siya ang leader sa maghawid ang yuta. So ang katong tag-iya gyud sa yuta si nakabalo na ba sa ni sa botehang tao? Wala pa ko kabalo man pero sa akong pagto kabalo na dito siya kay na viral naman sa Facebook ang hitabo na gabi So unsa ate pasensya kayo te una te condolence sa si Radjuman Mark Mikabalo niya. Te kaning ingon nimo nga gibantayan nga luna sa imuhang Paris. Unsa man ni kanang layo ra ni distansya ra ni sa inyuhang panimalay te? Sako pra ako na sa ang iyang istorya sa kuha sir, dire ra daw na sa Valencia. Okay. Pero dili lagi niya gadalon kay mao lagi na nay kanang naan lagi daw kasunod-sunod sa iya ha. So kabalo na gid to siya nga naay possible nga threat nga iyahang ginatubang di ta maingon nga kabahin ni ining yuta or unsa ba kaha pero daan na siya naghisgot sa imuha nga doon nagay posibleng hulga sa iyang kinabuhi. Oo sir. Te nganong naay patari diha sa area unsa man pista or araw? Wala ko kabalog unsa inaa sir kay ang ato naibalan patari duha ra daw ka adlaw wa ko kabalog unsa to nga tari. Daw bi pila man kabuk iniyuhang anak pod dani sa imong Paris te? Duha sir. Duha gagmay pa. Ang isa 6 years old, ang manghod 5 months. Pastilan tao no, nag-eskwela nining 6 years old te. Ang graduan sa karong abli sir. Agoy yung taon. Sige. Sige, imuhang panawagan na lang sa posibleng suspek ani nga mo patimaw na sa iyang kaugalingon aron nga mahatod pud taon ang hustisya sa inyo hate. Kung kinsa man ka nga nagkutlo sa kinabuhi sa akong Paris unta surrender ka, konsensya ka.
Maura gyud na akong giampo sa Ginoo kay maluoy po taon ka sa amo mahatagas siya amahan sa akong mga anak kay gigatas ng taon ni amo 5 months niya. Ako trabaho na ako sa balay. Isa gusto ng trabaho ko, gusto niya mga bata ray atimanon. Still Karon kay imo naman gyud minggi. Kuan yang kinabuhi. Ako hinayon na lang nako ni dawat. Ti unsa na ba kadugayon nga mi hisgot nimo hang Paris nga duna siya possible hulga sa iyang kinabuhi ti. Taod-taod na ba? Wala pay bulan, sir. Pa. Okay. Sige. Radyo man Jose. Yes, kasamang Mark mao kato si Ate Rebecca Tabal, ang wife ni Jesus Abatayo Tabalang maong biktima sa pagpamusil kagabi kasamang June. Kasamang Mark na live na lamang diri sa may St. Peter Villanueva Funeral Home kasama mo sa DXMB RMN Malaybalay o sa 95.3 ISM News Bukidnon Matik. Radyo Man Josie Baclan, Tapak RMN. Kuskus Batikos. Moto mga kasama ang asawa sa biktima po din taon pastilan kaluoy basad. Doon na pay 6 years old nga anak ug napay 5 ka buwan nga anak in taon mga kasama. Ang nakabsan gyud sa kinabuhi human nga gipusil ang iyahang pares. So wala pa mailang suspitsado mga kasama pero doon na di ay doon na di matud pa nga kanhi threat nga nadawatan o niya matud pa nga nagbilin-bilin na ni sa iyahang asawa na posible nga dunay mukutlo sa iyang kinabuhi. Umikan dunay nakaaway mga kasama. Pero mas palawman pag noon di pa to nato pwede nga i-divulge good mga kasama kung unsa kabahin ang threat nga iyang na dawatan or unsay posibleng hinungdan gid kay basin unyag makamatikod ang possible nga mihimo ni ning suspect mga kasama. So hopefully atuwa ra ning itugyan sa ato mga kapulisan dito sa syudad sa Valencia aron nga suta og mas mapalawman pag investigasyon sa possible arrest ni ining mao nga suspitsado nga mihimo ni ining ngilngig nga krimen. Kuskus Batikos. Tuwa na lang condolence taon sa pamilya sa biktima. Ilabi na sa iyang asawa ug sa iyang duha ka mga anak in taon nga wa pagid taoy alamag sa nahitabo sa ilahang amahan ang mga kasama human ang nahitabo nga insidente sa pagpamusil pasado alas 6 kagabi sa Purok 3A, Bagong Taas, Valencia City, Bukidnon. Kuskus Batikos. Sige, pasensya kayo. Aragin ta naka-take over, turnover itong ads mga kasama itong mga commercial. Sanglit medyo ato ang nakahinabi ang iyahang asawa pod kaganiha sa biktima. May buntag na lang sa itong mga Facebook live viewers nga nakatuto karon sa itong programang Kuskus Batikos mga kasama kang atinini Tsuna diya sa barangay Lagitas kang ati Inday Evangeline Moralia Bulalhog. Ay kalimot sa itong mga kaigsuunan nga mga namuhi og manok, baboy, baka, kanding kabayo, itik ug uban pa, gamitin ninyo og Vitagold feed supplement tungod kay mo enhance ni sa ilang immune system ug mo-boost mga kasama sa ilang panglawas aron mahilayo sa mga sakit. Ang Vitagold kompleto sa mga vitamins, minerals, pre and probiotics, electrolytes ug amino acids. Ang Vitagold makatabang sa pagdako, pagbugat sa timbang ug himsog ang mga kahayupan. Ang dosage sa Vitagold sa kakutsara kada sa kagalon nga tubig o sa kakutsara kada 5 ka kilo nga bahog. Available kini sa Altissia Enterprises, G-Boy Agricultural Products Trading, Pulon Agrivita, Pau Pau Agrivit, Golden Rabbit Agrivit ug sa ubang mga Agrivit supply dolls sa mga lugar. Sa Vitagold inyong hayop mahimong gold. Busa pag Vitagold na mo. Kuskus Batikos. Anas to mga mag-uuma, gamitin na ninyo inyong mga pananom og Fungigold aron nga ma-safe kini, mahilayo kini mga kasama sa mga diseases, fungus sa humay, mais, gulay, prutas, bulak ug uban pa. Ang Fungigold usa mangud kini ka organic based fungicide, epektibo, barato ug friendly sa tanom ug sa kinaiyahan. Alcoheris no more ang mais sa Fungigold. Magtimpla og 80 to 100 ml kada 16 litros nga tubig. Let's try natural sa Fungigold basta fungicide. Basta Fungigold, fungicide, basta organic Fungigold, mapalit sa mga suking agri-supply, doolo sab sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar. O niya, speaking of farmers pod, kung ang inyuhang mga
pananom diha gikinahanglan ang kaning pagpananom manggod usa pud ni ka inantigo nga matang mga kasama gikinahanglan nga mga exact ingredient mga nutrients nga gikinahanglan sa inyong mga pananom gikinahanglan pud na nga ibutang ninyo sa inyong mga pananom aron nga i-apply aron nga mas nindot pod ang pagtubo ilabi na sa pagbunga mga kasama dili magkubol o niya dili po dali nga mahulog gamitin na ninyo og Kaiser Amazing og Meister Cabor kay ang Kaiser mga kasama makatabang kini aron nga nindot ang pagtubo sa inyong mga pananom mga nutrients nga gikinahanglan diya sa pagtubo aron nga nindot ang pagtubo o niya ang bunga mga kasama dili kubol o niya nindot pag harvest pohon muna nga Kaiser Amazing ug Meister Cabor ang inyong paliton available sa Palpat Agri-Supply Yes, Barangay Dalwangan, Mount Moriah Agri-Supply sa Terminal Malaybalay sa tanang mga branches sa Good Farms, ABC Agri-Supply Valencia City, Bukidnon Marketing, Balahaw Agri-Supply sa lungsod sa Lantapan, og JN Store og Rubio Agri-Supply Lantapan mga kasama, naapod mapalit sa GLT Agri-Supply sa Araca, North Cotabato. Ang Kaiser Amazing ug Meister Cabor ginama sa masaligan nga Agro Alternatives Incorporated sa Los Baños, Laguna. Kuskus Batikos. Anya ang EXL Makabuhay Plus dietary supplement mga kaigsuuna nato diay mo kalimot katong mga nagproblema og hypertension, diabetes, rheumatism, cardiovascular disease, fatigue lang problem ug uban pa mga kasama gamit kamo sa EXL Makabuhay Plus dietary supplement do na kini kurkuma lunga kining turmeric nga makatabang og hatag og healthy inflammation response katong mga paghubag-hubag sa inyuhang mga kalawasan gamiti kana og EXL Makabuhay Plus dietary supplementa. Kuskus Batikos. Wala kita igong oras sa tong pagpanag-uban sa programa nga Kuskus Batikos mga kasama. Mahabol na lang kang dumaog Matias Damas. Good morning Sir Mark watching from Uzamis from Knights and Ulfans. Kang Wang Xiao Zanjelica. Good morning diha sa Lahiro family watching from Quezon City. Mayong buntag sa uban pa nato mga Facebook live viewers mga kasama. Padayon sa pag-follow like sa itong Facebook page Armen Malaybalay. Aron di mo malay sa mga naguna og preskong balita sulod ug gawas ning probinsya. Musunod na ang uban pa mga programa sa Armen ug sa IFM Bukidnon. Inyong nakauban sa serbisyo publiko. Kini inyong Radyoman Mark Bicabalo, Tatak Armen. Radyo mo nationwide. Ito